Misaad sa ilang tibok nga suporta ang kapinsay 65 ka mga resorts o uban pang mga accommodation establishments dinhi sa probinsya sa Sugbo nga mosalmot sa umaabot nga Suroy-Suroy Sugbo tour packages. Mahinayon na gayud ang labing una ug labing dako nga kalihukan sa turismo. Sukad na nga blip pag-usab ang turismo sa probinsya sa Sugbo nga karon mudawat na og mga turista nga gikan sa laing dapit sa nasod. Gipurma na sa Kapitolyo ang maong mga packages, kauban ang mga tourism stakeholders dinhi sa lalawigan ug mga airlines. Ang maong mga packages nga barato kaayo, gihimo aron maingganyo ang mga turista gikan sa laing dapit sa nasod, ilabi na ang mga taga Luzon. Gitawag kini nga Suroy-Suroy Sugbo tour packages nga ilunsad na karong adlawng Martes. Ang biyahe magsugod karong Holy Week gikan sa Marso 29 ngadto sa Abril 1 sa dili pa moabot ang Biyernes Santo. Ang lalawigan sa Sugbo gayud ang labing una nga nagmugna og susama nga kalihukan kay kita usab ang naguna sa tibok nasod sa pag-abli sa turismo. Walay porsyento o madawat nga ginansya ang probinsya gikan niini. Ang maong mga packages gihimo aron sa pagtabang ug pagbuhi sa tourism industry sa probinsya. Kanunay nga gisulti ni Gobernador Gwen Garcia nga dili na angay nga magsige lang og pundo ang katawhan sa ilang panimalay tungod sa kahadlok sa COVID. Kinahanglan gayud nga buksan ang turismo aron mahibalik usab ang panginabuhian sa katawhan. Gani nagtinabangay og misakripisyo ang tanan, ilabi na ang airlines kay ila nang gipamubaan ang ilang presyo aron makatanyag og affordable rates. Kasamtangang adunay upat ka package nga napurma. Kini mao ang Southwest Adventure, Southeast Adventure, Northern Escapade ug Island Tour Package nga adto sa Bantayan Island ug sa Malapascua Island. We are trying to give as much opportunity as possible to as many resorts. Because I know you are all suffering. If I could only alleviate that suffering perfectly, but I cannot. But I hope that for the majority of you, we can at least help. Ang mga package mulungtad og 4 days ug 3 nights ug apil na niini ang round trip airfare. Sakyanan nga gamiton sa pagsuroy-suroy, breakfast ug lunch ug accommodation. Apan dili lang mga turista gikan sa laing probinsya ang maka-enjoy niini kay aduna usab special rate alang sa atong mga kaigsuonang Sugboanon ug uban pang mga local tourists nga gustong moapil. Ang mga heritage sites sama sa mga karaang simbahan ug uban pang destination sa habagatang Sugbo ang malakip niini nga suroy-suroy. Nauna ang probinsya og announce nga iyan ang gipawa ang taking of PCR. So kita ang kinaunhan nga LGU, no, nga ni kuan na wa na nangayo og PCR sa mga turista. So mo ni nga we have this program right now. Dugang ni Gobernador Gwendolyn Garcia atol sa tourism stakeholders meeting ni adtong Marso 11 nga istriktong ipatuman gayud ang health and safety protocol sa mga participating resorts. Gani gikinahanglan na gyud karon ang pagmontar sa mga room air purifiers ug paggamit sa mga hotel ug resort personnel sa personal air purifier. Giauhag usab ni Garcia nga mga sustansyadong ilimnon ang ihatag pag-abot sa mga bisita ug sundon gayud ang mga guidelines sa EO20-A aron luwas gayud ang mga guest. Aside from being a pioneer now of allowing domestic tourists to come into our province, we also wish to establish that mark of being a health and wellness destination. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.